Nindot kayong atong pangamuyo nga atong gigamit sa pagtubag sa salmo. Sa ganito, Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Pagkanindot, mao ni siya ang meaning sa forgiveness, kanabang pasaylo. Ang pasaylo nagpasabot nga imo nang trataron ang tao sa maayong pagkatratar bisan pa man sa iyang nabuhat nga kalapasan. Mao na siya inindot kaayo nga buhat isip mga sumusunod or magtotoo sa Ginoo. Nya kamo mga asawa, dili mo magsigig subay-subay sa bati nga binuhatan sa inyong bana. Subay no? Sugetang subay-subay. Ang mga bana sad, otro sad, magsigig subay-subay, magsigig sa Ginoo. Ikaw no, sukad pag yung kas una sukad pag yung kas una. Wa gyud ka mausab. Sipyat ko pili ni mong panuaya ka. Mana sang bana. Mingon sang asawa, mao na sipyat ka nako, ikang buanga ka, kinsa may ana dahil subay-subay kadto yung karaan kayo mo gitoy sigihan og hisgot. Sumaod katong bag-o patang minyo, giunsa ana daghan kayo. Nanganak gani ko, diin ka naglaro-laro yung buanga ka, nahubog man gani ka to, o man gani ka mo atiman ako. Subayon gina, pero 20 na nakatuig ang milabay, 30 na nakatuig ang milabay. Napagitay batasan nga himuan na tong title ang usa ka tawo. Yan nasa ning kawatang dako ay. Ana, bisag kaduhara nakapangawat ang imo nang tawag niya kawatan na di nakakailas iyangan. Imong anak na gahi kay suguon ang imong itawag tapulan dako ay. Nya kanang masinupakot ang gahig o ay. Wala nalimot na kas nindot kay nga imong gihatag sa imong anak kay tungod anang siging tratar sumala kunuhay sa atong kalapasan. Ambot nganong dali man sa kay natong hinumduman ang kalapasan, pero dugay kay natong hinumduman ang mga nindot nga nabuhat. No? Nanglitan imong anak, eskwela o grade 1, pagkatapos tuig nahagbong. Hay may imong hinumduman ang mga adlaw nga iyang gieskwela sod sa mga hapit mo 300 ka adlaw nga siging adtong eskwelahan o kadtong pagkahagbong niya. No, ang pagkahagbong no, buangon ka. Wa jud ka kadayeg atong sige siyang adto sa eskwelahan 200 kapin ka adlaw, bisag bugo sige lang yapong eskwela, wa jud ka ana makadayeg. Di ba? Nindot kayo na imong pikpiko ng believe kay ko nimo dongda kay bisag sige kag kahagbong sige sa kag eskwela. Ako pa ana di ko kahimo anay og ako'y mahagbong muundang nako pero ako di ako believe nimo mo na keep it up. Na dili mo. Mo na kada tuig sige lang ng kahagbong. Bebe kanang imong bana be. Siging sugal dito, niya hurot yung kwarta, niya muli sa inyo, magisingisi dayon, taphaw kay ginisihan, kay nahurot ang kwarta, unsa may mo isulti, hay may imong hinumduman, ang iyang pag-uli, o katong pagkahurot sa kwarta. Uy, ang pagkahurot sa kwarta mo imong hinumduman, wajud ka makadayeg, nga bisag wa na'y kwarta, ni uli lang yapon. O ana, di ba? Believe kay kunimo dong naglakaw na malang kapadong din bisag wa na kay kwarta uli lang yapon kanya makamanage pag yung kag smile taphaw lang pero at least mo smile pa ay mo gusto nimo kanang magkusmod na mo na ingong Ginoo diri ang taksanan nga inyong gamiton para sa uban mao say taksanan nga akong gamiton kaninyo. Unsa may nindot kay kinaiya kaning kinaiyang gipakita ni Propeta Daniel sa atong unang pagbasa. Ni angkon siya nga, buangon kay mi Lord, masinupakon kay mi, pero ikaw, buutan kaayo, maayo kaayo. Busa kaluy kay pulos mi mga malapason, kanabang magsigitag angkon sa atong sala.
dili ta magsigig panudlo anang sala sa uban. Mao ni karon ang Kwaresma. Ana, ilingi ana imong tupad. Ina, kusog kang mo pasaylo o mo dumot. Ina, pangutan na. Ina, kusog ba kang mo pasaylo o mo dumot. Ay, naidaghan ron oy sigig simba pero sige sang dumot. Mao na. Kuya, kay nastanan. Bantay lang yung diya. Pero basig mabawi-bawi na og mo palit mog slot. Nga naman, nay, sa tanan diring gisultis Ginoo, ang kana ra yung paghatag mao itaas-taas niya explanation. Sa kanibang at mugbo ra man kay ni, ayaw mo paghukom sa inyong isig ka tao, ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, dili kamo pakasadon sa Dios. Pasayloa sila, pasayloon usab kamo niya. Pero pag ingon, panghatag kamo sa uban, og ang Dios mohatag usab kaninyo. Napag-isa explanation, madawat ninyo ang hustong takos og pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Taas kay sa explanation ani nga naman. Kada nato hatag, dili lang ibalik sa Ginoo nato ang gidaghanon nga atong gihatag, pakapinan pagyud niya og usa pagyud iya pagintang pasayloon sa atong mga sala. Basta manghatag ta. Amo ni nakanindot. Unang pasalamat ko kay Pertinang Lipaya sa taga Kapilinya kay nahuman gid natog kuha ang budget para sa konsekrasyon karong April 4. 10,000 ka slots atong target, ang atong narimit o ang atong nakuha wa pa man marimit basig ugma ni marimit nato niabot gyud og 10,110 atong halin. Di ba? Kadto 10,000 man to. Tag 1,000 man to siya. Ang ato sang parapista 8,000 sad ka slots ni. Sa Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Kuha ni siya 8,000 ka slots. Niya tag 500 na ni per slot. Kadto hapwa man kaabot og duha ka buwan, human man to natong 10,000, basig kani mga duha ra nik semana. Nya atong pista kay unya pa mas Abril 9, dugay-dugay pa man to. Nya lahos man is Holy Week, Abril 17, dugay-dugay pa man. Ay lang kay nigdali ag horot. Hangyo sa ko ninyo ay lang sa kay paspasaw kay mura mo sa mahutdan man sa tag slots. Kusog kay mo mamalit ang gahapon dito na naglinya. Karon ay ang atong halin ni abot nag 782 slots. Inyo man sang paspasan aron dili kay nimo paspas ato na lang tong ibalik ang atong dopes. Katubang divine unity sa tong usa peace and of prosperity and satisfaction. Katong dopes nato kuanto siya 60,000 once and for all projects para diha sa atong grounds, pamalit og yuta, tukod og kumbinto, tukod sa atong social hall. Unsa man sang nisiaw man sang pamalit og pamaligya og maayo. Kaning tanan ro natong gihimo dinhi, nahog na ni siya og negative ta sa atong parish projects budget. Kay wa naman ta mamaligyag dopes. Maligya naman ta dito sa MMHD. Dito dito ang para project. Kita din hiwa na tayo para project. Nalan tayo mga buotan na parishioners na niingon, sige lang pa din, sige lang, sige lang. Uy, pagkwinta na mo, negative naman tag mga 8 million, labing minus 8 million ang atong negative sa atong parish project. So, ato ning baligya ag dopes, haron mahurot ni. Pamalit na lang saan mo. Open na sa datong dopes, ha? Lang ko, tag 1,000 naman na per slot. Nya ay lang sa kaing paspasa, mga tingali, mga duha ka slot kada semana, okay naman kay na. Di lang kay paspason, mamalit man sa mo, tag 20 ka slots mo nang mangutkot mo sa inyong siya mahala sa doon. Gusto ko palit 20. Dako kay nang 20 ka slots. Tagurha lang ko kada semana, mga 3 ka buwan, wala. Horot na siyang 20 ni mo ka slots. No? Doko-doko sa dahin, sinanasan, lain na sad. Dos na sad. Pero, ay
patay na lang ni kay kadaghas na kapahimos ani daghan gyud kayo di gyud nato masukod mo na uban sig pamalit ako sige sa kong palit ani mo nang wa say hunong ang akong divine unity, prosperity and satisfaction kana lang atong buhaton diha sa kanang atong entrada mo man ang gidesign na ron sa architect wa pa hinuon ang katong draft niya. Pero iyan na lang gi-imagine daan ba kay panindot man gid anako diha. Nag-agree naman mi ana mga tag-iya des yuta. Oh, nindot na kay na. Unya ingon ding architect dako-dako gini magasto pa dada. Nako og napay dako pa ana mo na itong buhaton basta mo nindot lang kay di man ni dungog lang sa parokya. Dungog man ni natong tanan. Di man ni dungog nako. Apil na mga residente dinhi sunang kay forever mo na inyong nindot kay dang agianan ako tulo ka tuig gikan karon wa naman ambot makaabot pa basag ko wa magi siguro tulo ka semana gikan karon patay naman ana guwang na gud ana pero og makaabot sa ko lipay sa ko ana pero ang importante nga nagsigi taghatag sa parokya ug sa katawhan hapon lang daghan kay to dinhing na marking abi ba nako kanang atong bagong giablihan diyang parkingan dako na magana magsige magingon ato mga kauban ala pa dir dako na gud ani kadako na ning hawan oy pagpamarking gahapon pastang gamaya ra di ay abot pa dito skilid dako na di skilid mura sa tagang club dako naghawan mura na mag-beach pagpamarking gahapon mura di gapog sidewalk gamaya ra di ay in short sa atong pagsigig hatag dinhi sa atong mga slots palit og slots daghan ang nangalipay daghan nakapahimos unya kaning gisultis Ginoo nga makadawat sad mo saktong takos pakapinan pagyud bakat day ni dili naman gani sig palit diri one slot nya na say dako kay problema sa iyang kinabuhi ang iya bang kanang obligasyon ba utang dako kayo siya palit lang yun ko ani kay ingong mas father nga basta na gamay palit lang yun ibuong man ko ni balik man diri ni palit magdako kayong slots daghan kayang gipalit ba ano man ni siya brad ingon ni siya pastan pader nakadawat gyud ko sa imong giingon da ana sulbad gyud akong tanang utang sa paagi nga wa siya magunahuna nga masulbad ko no to mao na nga nakaingon siya grabe gid ining ko nako imo nang i-underestimate ang Ginoo. May antag mudunit nga hisad si Vladimir Putin, sila si Kuan. Kanang tayo sa Ukraine ba kaysa sige lang sila pamumba dito. Kanang usa ka missile nga coast ana ipalit na nilang slot din linaw rin ang ilang gubat dito. Mupalit. Hasta no mupadaan kog message si Putin sa pagpila ng slot nimo. Moingon gidayon ko, oy, praise the Lord. Palit na yun. Daghana kay. Usik-usikan lang na nyo diya. Nangamatay na ng mga sibilyan. Hasta mga bata. Nangamatay na. Gipalit pa na ninyo dire. Mapanindot pa din natong kinabuhi. Tingali ka na mga Russians, Ukrainian, bisag kinsang tao sa kalibutan. Why gusto anang gubat? Oy, wag yun. Lipay kay tag na atay maputa pagkanindot sa mga structure sa Russia ngadto sa kana ganing Ukraine pagkanindot anya tungod lang anang imo bitang tawhanon kayo nga di gyud kamo pasaylo dumot gyud ang ako gyud matuman nangaguba ang mga nindot kay nilang nahimo kani sa dinig magdinumtanay sa ta mag-away puta mga guba raman sa ni kay inig sugod lang nimo dumot guba din ang naong nimo naong nimo una ginang guba dumti ng imong anak di ba ikakita nimo na guba din na imong naong sa di pa maguba ang inyong balay kay maglagot mo sa na imong anak silaban mo na inyong balay labi nagmanuyupay na tripingan na silaban na yun na di parte ng gubuta kanang inyong silingan testingin na inyong silingan og dumot di ba kada nimo ablis imong pultahan imong naong guba dayon hasta sang iyang naong guba sad. Pero maghinatagay mo agianan, maghinatagay mo ang inyong suga, haron daghan ang makapahimo sa kahayag, anya maghinatagay mo sa inyong pagkaon, akada nimo ablis imong pultahan, ikakita nimo niya ang imong naong mo transfiguration, katong gospel baghapon ba, mausab imong naong,
munindot, mag-anam og kanindot. Diha nagpa-picture na ako din giguroy ko diri sa pader, pati kita diri ari kay picturean gini nako nindot kayo inyo mga lingkuranan pader. Nako labi na gyud mo palit pag yung kag slot, musamot gini kanindot. Punaan man ni nato. Siya, di ko mohonong og palit pader. Ako kana gyud picture picture na yun. Kani kada kidlaps camera slot ni kada kidlaps slot. Naku daghana kay aron daghan sang slot. Kani mura lang ni siya duwa pero daghan ang nangahil. Sa namalit na tog slots, bisan ang ilang sakit nagpadayon hangtod gani nangamatay sila. Daghan namang nipalit nga rig slot nga nangamatay pero malinawon kay silang namatay. Og di jud ko motuo, og di jud ko moingon nga kanang ganing sayop ring akong gituhuan, di gito sila balibaran dito sa langit. San Vicente Palangdaan, pa na, aga kayo na to. Nya si Mama Mary, nga mo sa itong gididikitan, kalig-on ana nga back up na to. Amo, suway kamatay ugma. Nya nagpalit mog slot, testingin kamatay ugma. Di ba? Swati ko ninyo, ingna ko ninyo na impierno ba mo? Sige. Pukawa lang ko ikakabi napader. Di ana jud ko sa langit. O nakas impierno, paninglan jud ni nako San Vicente. Kana kung nakapalit kag slot. Pero wa ka kapalit ningon ko ibutang sa nag-impierno tingali. Ikuyog nang iyang mga kwarta dito, kanang iyang kwarta nga sige niyang kupot-kupot, daw kay tanan, la dito na. Atag dito na impierno ay. Ana. Gamay ra na pero dako kay nagbalyo. Nganuman imong giapil ang imong kaugalingon sa simbahan. Kining pagpasaylo pasabot ana ikaw ako usana mo nang pasayloon tika aron magkahiusa ta. Ug ang atong pagbuhat ana nakapahiusa ngadto sa Ginoo nga nagsigig pasaylo nato bisag balik-balik ng atong sige lang gyapon pasaylo ug mao nay importante. Dili ang atong pagpakasala mo'y atong kahadlukan. Ang atong kahadlukan kung di na ta kamaong mo pasaylo sa nakasa nato. Kay ang taksanan nga atong gamiton sa uban mausad na kuno ang taksanan gyud nga gamiton sa Ginoo nganhin nato. Nindog na ta.